Pero atong gi-move kay dihay mga face-to-face interviews kagahapon, no? So karong adlaw atong hinabion ang laing official sa SSS. Kundili siya, kundili mao si Michael Sacay. Sir Kate, good morning. Hello, Sir Eli. Mayong buntag sa atong libuan nga tigpaminaw sa DYR sa Cebu o sa mga Ormocanon nga naminaw karon. Maayong buntag. No, yes. And standby sa updates regarding sa SSS. Yes. Daghan taga Ormoc na nawag na ko nga. Og interview na sa demo si Sir Kate Sacay. Wow. Og interview na ko. Nga, unsa may tan-aw nimo? Purbid ang inhiga mo sulti na si Sir Kate Sacay. Murag ma-enlighten kita ining atong mga pangutana sa SSS. Murag wala ngurog. Murag dili lang taga Urmok na minaw ni mo, hangtod pas Kananga. Oo, Kananga lito yun. Okay, una, usamay atong ikashare sa atong thousands of listeners karon, Sir Kate. Yes, una sa tanan, ato ipahibalo sa Elino nga ang atong extension sa annual confirmation of pensioners until March 31 na lang, 2022. Wow. Mm. So sa mga pensioner, survivor pensioner nga wala pa naka-report sa SSS, para malikyan nato nga dili siya maputol o masuspend ang atong pension, mahimo nga comply pa sa annual confirmation of pensioners. So kinsa may angayang kinsa may mga pensioners nga angayang mo report? Okay, may nangatawa na si Eric. Ang mga pensioners nga angay mo report until March 31, 2022, kadto ni mga survivor pensioner. Sa to pa og ang original nga pensioner bana ang survivor asawa. Yes, Sir Eli, kung namatay ang bana, mo-qualify ang asawa mo, na gitawag na itong survivor pensioner. Ah, I see. Okay. So, di ba usa sa mga tumong anak nga ang survivor pensioner pag tanawon kon na waba maminyo o naminyo ba? Exacto. Kay og naminyo og usab, wa na pension. Mogi Sir Eli, mo na og tumong og tuyo kung annual confirmation of pensioner para sa mga kanang survivor pensioner, no? Kay para mahibaluan kung buhi pa sa una, buhi pa ba ang survivor o asawa, ikaduha kung ninyo ba siya o lain o nagbasay ka po yung nabag-o. Bitaw, no? Oo. Kay ngilara man po og ang pensyon sa namatay, mauro po ilang kanon sa iyang kapuyo. Sa Sir Eli. Ang pensyon, para gina na siya intended sa iyang asawa o sa iyang mga anak. Apil ba ang mga anak sa matawag o survivor pensioners? Kanang panlitan, 21 years old below. Ano? Yes, Sir Eli. Kung given nga ang asawa, wala sila nakasal sa katong membro nga namatay. Ang katong anak na below 21, mo siya considered a survivor pensioner. Kanatong siya, Sir Eli, kinahalan sa na sila, mo report sa opisina. Pero kana sila, under na sila o guardian kung below 21. Kung mo nang kinahanglan mo, report sila sa opisina para mahibaluan sa opisina kung ang nagbuhian nila ng mga bata kadto ba gihapon ng guardian. Oh, kay og ilon tuwapos ang bata, duha. Unya tag 5 anyos, 6 anyos, unya ang iyaan na kinta mo ay guardian, no? Kay wanay ginikanan ang mga bata. Mm-hmm. Unya pagkanon lang og buwad ang mga bata, no sana. Pangutan sa una gid si Eli, pangutan gid na mo ang bata. Kana kanita ba sila ang nagbuhi nimo? Yati man ba ka og taro? Kay ito naging pension gudikan sa SSS. It's intended gud na para nila. Itaw. Kaya na may mga bata pa nga, mapagani mga eskwela, ma survivor, pensioner na. Kunya, gibuhi kita sa Osaka ante. Kunya, ang ante, niingon nga, gipasa sa lang ante, ikaw na po dili. Ikaw na po ibuhi dili. Kunya, pero siya ra ang sigig kumbis pension, wakay bawo itong nagbuhi sa mga bata.
So mo ni purpose pagpakita dito. Oo. Hmm. Pero ang mga principal pensioners di na mo report, circuit. Yeah, for retiree pensioners sir Eli, kung wala pa sila kaabot ng 85 years old, dili ra kinahanglan mag report sa opisina. Mm, pero kanang mga 86 above kinahanglan mo report. 85 to 86 above. O 86 above o mo report na gyud sila. Kinahanglan mo report mo. Labi na nitong nagsige kubrag pension pero ang edad gibutang dito 99 no? So, sana buhi, buhi pa ba naduhaan na gina diba doon naman to'y complain sa una circuit Sakay nga sige kubrag sweldo patay na di ay sa pension yes sir Eli doon kayo kaya kaya dili ma-report dayon oo dili ma-report dayon ang ang birthday sa namatay is birthday pa, so dili pa ginalamo ma-suspend. Oo. Kaya wala pa nag-confirm, annual confirmation. Oo. I see. So, manang karun, amo gini-require na kada tuig. Mm. Karun, kung mahibawaan, panalitan, ang usa ka principal pensioner namatay last year, unya, wa i-report sa mga survivors kaya aron magpadayon ng pensyon. Labi na o wa makasal ang kuan asawa di ba kanang commonwealth wife nya wa report usa man pagkaibaw sa SSS nga naka-release na sila usa ka tuig na pension usa man liable ba sila mouli yes sir Eli liable sila mouli ana bottom sa SSS ana bilingan sila ana kanang aduna gyud notice ana nga magpahibaw kanila na ang kantong ilahang na withdraw after sa pagkamatay sa kantong pensioner kinahanglan ila gito ibalot sa SSS. Oh, bitaw no kay ang tanan labang membro sa SSS mo itang iya ng kurta ha. Ma? Sakto gyud kay sir. Oh. Oh. So unsa pa may atong i-share sir kita Sakay? Yes, ikaduha sir Eli, ipahibaw lang pud nako sir Eli no nga ang katong sa condonation ng penalty. No? Extended niya po ito siya para sa mga membro nga nakalimot na sa ilahang mga loans na dugay na kaayo nga wala na nila nabayaran na po kayong penalty giauhag na mo sila na pahimuslan ni nga higayon mo-apply din sila extended siya sa Eli until May 14, 2022 May 14, 2022. Ang terminong deadline, February 14. Yes, so basig nag-date sila to kay Valentine's Day. Wakabot deadline. Wala gid giunang SSS, giunang gid ang iyahang pag-date. So, gituman ang ilang kalipay kasabay ro nun. Buhat ay SSS, nasabot lang gid ang SSS, ni-extend lang gid ang deadline. I see. So, sa ito pa, kana kaya na-extend ang deadline, doon na pa sila panahon para malimpyo ang ilang record. Ha? Yes, sir, Eli. Kay, usap ito yung procedure, na, nga, katong mo-apply ka, panalitan, ang akong nasabtan to basis sa gisulti ni Ma'am Clote Cabanero is that, panalitan ang member sa SSS, nangutang o, tinamban lang na yung kwentada, ha? Nangutang og 20 mil, na? Unya, tungod kay wa mabayre, na tipo ng interest, na interest na, interest, siging interest, na karon wa man bayad, di penalty, interest, penalty, interest, penalty. Okay? So, ning abot og 38 mil. Okay. Ang tinamban na niya, ang 10 mil, interest sa 20, na himong 30. Ang 8, penalty, na himong 38. Now, inig-apply ang penalty kuhaon to. Pero ang interest dito kuhaon kay interest gutos kwarta. Ang penalty kuhaon. So 30 na ay mabilin imbes 38. Okay. Ang 30 isipon sa nag-apply o condonation nga bayaran ko na kanin tanan no total di may sobra sa Valentine's Day. Bayaran de impas de sa to pa i-restore ang iyang kuan status
nga kuan member of good standing, di ba? Ingon na na. Unya, og ang sobra ras Valentine's Day 15 mil, 50% akong ibayad, no? Pwede dawaton ninyo, di ba? Unya ang nahibiling 50 nga 15 bahinog unom ka buwan, mao na toy bayran. Correct, correct ba ko, Sir Ken? So, mauna, sa ito pa, aron mabalik pagka-member of good standing ang namansahan kaywa magbayad sa utang, apply na karon, apply na. Sir Ken, mas maayod, apply good kay dili na lang ta maghuwat sa May 13 kay for sure katong kanang mga panahonan maglisod na ta og access sa online kay daghan na kaayo ang mo access. Unya, kay bawa baya ka sa Pilipino, Sir Eli, na deadliner gyud kaayo. Unya, kuan pa Sir Kit, kanang mga pitsaha, kanang critical, crucial, unsa pa na kay ngano? May 9 ang eleksyon. Pagka May 14 kurba, nag-kinsay mamahimong presidente. Di ba? Nag-itindin si Sir Eli nga. Kalimtan kayo nga. Ang uban, sige lang timplag kape, pamina, o radio, tanaw sa Facebook, post. Kinsa may sunod presidente na to? Di ba? Di nagkakahuna-huna. Di nagkakahuna-huna sa deadline May 14. Lagi ito. Mintas sa'yo pa, apply na dyan ta. Ma, o. Tinaon, no? So, sorry. Sige. Ang sabi sa Elit, ako lang idugang nga ang katong Calamity Law na to para sa mga membro nga apektado sa typhoon na Odette. And pwede pa sila maka-apply until April 13, wow. 2022. April 13, 2000. So sa ito pa, huwag na ay nag-uban o balay, kunya dili kayo ka, kwan, finance kay naidagang bayronon, pwedeng mo loan. Hello. Calamity loan. Calamity loan. Pila may interest na Sir Kit? Na pila po yung maloan? 10% per annum siya. Then, ang sumahin yung mahugragod ang interest na si Eli is wala pa butong kuan. Wala pa butong 1% per kuan. Per month? 10% per annum, oo. Mga 0.9 plus ang interest so, per month. Kung gano'y yung interest. Oh, sa ito pa, pila may maloan? 3 months? Ang maloan na ito, Ana, is kung depende sa atong contribution sa Eli. So, kung ang atong bracket sa contribution is 10,000, ang maloan, makalamitin loan na ito, Ana, is 10,000 na sali. Bitaw, no? Dahil nagsultin ako, Sir Kit Sacay nga, o mga bata pa ba ang mga kanang mga nagtrabaho karon labi nagbag-o pang menyo no nag ang ilang edad tag 25 26 20 kana kunong kinahanglang magpa-enroll gyud dayon sa SSS kay aron sa ngadto-ngadto mo dako ang ilang contribution o dako pud silang maloan sa ngadto-ngadto mo ba na with regard sa regarding sa contribution sa Eli, maayo-kaayo. Pero regarding sa loan sa Eli, nagyong tayo basihan. Ang basihan sa loan is ang ato rin yung contribution sa bracket. So, ang bracket na to is 10,000. Kung mo-loan ka, ana, ang atong contribution is tulo pa katuig. Ang ato rin ma-loan, ana, is 10,000. Pero kung ang imong contribution na niabot na og unom ka tuig, ini ang imong bracket is 10,000, times 2 na na siya. So ang maloni mo ana is 20,000. Wow. Nindot so, kayo. Dili na siya mausab ang imong loanable amount. Hangtod dili mo usab sa dang imong bracket o ang imong contribution sa SSS. Unya so, ang ira pag yung kwarta makuha pag yun nila inag-retire circuit, di ba? Yes, Sir Ellis. Muna yung nakanindot na mintras bata pa ta na nag-contribute na ta sa SSS, tuhon-tuhon pag sa isinta, dako-dako sa da nga itong pension. Kaya kung kuan pa, the more ang pension, the more ang contribution, the higher ang pension. O, tinoon. Sa mga kanang self-employed, kanang mga nag-negosyo, nagtindahan,
kinahanglan dako-dakoon po ang ilang contribution aron in-retire, di ba mo, bisag self-employed mo, na may retirement sa SSS, di ba? 60? Voluntary, self-employed, kanan bro is qualified yun o retirement sa age of 60. Bitaw, no? Kay, og dako kang madawat sa pag-retire ni mo, niya na pa'y monthly, huhayahay na ngadto na sa padung sa departure area. Eh, Eli, ato lang sa depaiba si Eli. Sige, oh, sige. Ang usa ka tao, nandrabaho na siya, bisan pag ang edad niya is 17 ang iyang edad, pwede na gina siya kuhaan ng SSS. Ah, oo. Mama? Dili, tumuan na ganing ang imong amo nga, hindi lang kakuhaan kay bata pa ka, ayaw pagsugot. Kay kung ang usa ka tao ng empleyo, entitled na gina siya for SSS contribution. Oh, bitaw, no? How about kanang mga nag-eskwela pa, pwede nang ipamembro sa SSS kung edad 18? Yes, really. Siya as self-contribution, di ba? Kana siya si Eli, kung eskwela pa niya, wala di source of income, dili gina pwede. Pero kung siya, working student siya, nag-eskwela siya pagkabuntag, pagkagabiin ng narabaho siya, nagdawat siya og sweldo, kana siya entitled na gina siya for SSS contribution. Wow. Ka, so awhago na to kay total di bitaw mawa ang inyong kwarta na ara man kanunay. Sakto gyud kay sa ini labi na sa mga nang-employ sa kanang mga merkado. Oo. Bisan pag tindira lang ka kanang porter. Kinahanglan gyud sila mo insist gyud sila sa ilang amo nga kuhaan gyud sila og SSS. Dunay giingon Sir Kate Sacay nga once you are a member of SSS bisag mo undang pagkag contribute you are perpetually a member of SSS. Yes, really sakto gyud kay once a member always a member. Now, pananglitan edad 30 hangtod sa 40 na ay trabaho na member sa SSS, 10 years. Or, edad 30, pag edad o 37, nawad ang trabaho, so, 7 katuig nag-contribute sa SSS. Okay. Pag abot sa 50, namatay. What will happen? Okay, so, pito katuig ang iyang contribution. Minyo siya. Minyo. O niya, ang pamilya, nakalimutan nga member sa SSS. So ang buhaton sa iyang asawa si Eli, mungadto siya mabisita siya sa SSS office kay kung nakalimot siya sa SSS number sa iyang bana, pwede man siya mag-request. Pwede man na i-request nato ang microfilm para makita gyud nato kung kani nga SSS number nga among ma-retrieve sa iyang na bana, pangayuan ang iyang asawa sa pangalan sa ginikanan sa namatay nga membro, papangalan sa iyang mga isuon, kung asa siya nagtrabaho sa una. Kung kadto nga mga detalye, nag-coincide to siya sa among ma-retrieve na record sa SSS, amo na siyang ihatag ngadto sa iyang asawa ang SSS number para maka-file sad siya og burial, then after sa burial, maka-file sad siya og death claim. Sa ito pa, o burial, mo itong pinatoy burial na ito, Sir Kit? Minimum of 20,000, maximum of 40,000. Depende na siya sa contribution. Ang laing beneficyo? Death claim. So, ito man katuig ang iyang contribution sa namatay nga membro, inya kasadusan siya sa asawa, meaning to say, mag-pension na siya ang asawa. Mag-pension? Now, yes, really. Kung mamatay at the age of 50, ang iyang bana, na pareha silang edad, 50, na natibawan na niya yung member sila sa, member ang namatay sa SSS, pagka edad o 57, what will happen sa 7 years nga wala ka-pension? Ma-retroact ba ito? Adili si Eli. Adili, ang base, ang contingency na ito, ana, kung kanos ang namatay ang membro. Ana ibase ang pension. Yes, ngana magsugod. Karon makuha niya tong contribution sa iyang banang namatay unya magsugod ang pension. Yes, Sir Eli. Now, what if pagkamatay edad 50 unya natibawan niyang member ang iyang bana sa SSS
pagkaedad niya 55, so 5 years nga. Ah, kwan? Okay. Sorry, nga na. Nalibog. O sa retroactive. Tibawan sa railing niya. Kalimutan. Na pananglitan. Pag-edad. Na edad 50, namatay. Oo. Wa sila, wa kay bang asawa, member de sa SSS. Okay. Pag edad o 55, niingon na, member ba ka to sa SSS, ha? Okay. Oh, de, suwaya na to. Suwaya na to verify. Karon, member man, 7 years. De, sa to pa, makadawat siya death claim bisag lima na katuig namatay. Yes, Eli. Unya makadawat siya sa iyang kanang death claim. Burial benefit o death claim. Mamata. Yes, Eli. Na karon, siyempre magpensyon tong asawa. Ang pangutana, doon na ba'y retroactive ba ang pensyon nga after 5 years naman na, na hibaw eh, nga member siya sa SSS. Yes, Eli. Sorry sa among lingwahe. Kay, wani ka nang gikas Ukraine ng among lingwahe. Okay. Wadi ko kabalo kayo sa ito, Eli. Kay, promukano nung gugulo. Nakaiba na ta. Okay. Sakto kay kasi, Eli, na aduna ginay retroactive na madawat nga pension. So, ang contingency ato, magsugod yun ang pension atong namatay, gikan, sa membro, gikan kung kanusa siya namatay. Sabi pa, lamsam lima katuig. Pertin na kuha magkubra. Yes, really. Lima katuig, tibok madawat na niya. After madawat na niyang lima katuig, magsugod na sa danyang monthly pension. So, ingon anak kanindot ang social security system. Yes, Eli. Kaysa, adto ka sa privado, magpa-insure ka, o inigkuan, iniklaim ni mo, limong-limongon ka na lang, hanto, di na kang balik. Pero sa SSS, na, bisag 5 centavos, di mawa, imong kwarta diha. Sige, guys, Eli, no? So, adunag yun, naragyod ang SSS para sa usa ka membro, ikan sa pagbunay sa usa ka membro, hantod sa kamatayon sa usa ka membro, di gid mo biyaan ni SSS. So, from warm to tom. Yes, Eli. Sir Kit Sacay of the Social Security System, sir, tagaan ka na kong higayon sa imong bulawanong parting words to thousands of listeners karon sa Yagyagan sa DYRC. Sir Eli, diligid ko mag kuan nga magpasalamat din kay si Eli sa higayon nga imong ihatag kanamo in behalf of Ma'am Clotie Cabanero og SSS Toledo branch. Salamat kay si Eli og DYRC Cebu para sa higayon ka inyo gid mo yung hatagan og higayon nga mopaambit or mopahatag sa mga updates regarding sa SSS. Thank you kay si Eli, stay safe and God bless. Thank you, Sir Kit. Maayong buntag. Inyo na bate mga kaisunan ang tigpamaba, usa sa mga tigpamaba sa Social Security System nga si Sir Michael Kit Sacay. Naminaw taga-urmok ron, kaya taga-urmok laban ni si Kit Sacay. Og may buntag ni businessman Devin Go. Ay gliswan, dahil sino mga radyo kay karon tataod, mabalik ang talaman ng Yagyagan human sa commercial alas 11:30. This time check is brought to you by Champion Supra Power with